Balik ka mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Natapos na to ng Valentine's Day. Apan kita din sa programa padayon mo paambit o good vibes ug mga istorya sa mga panghinawat mo makapakilig kaninyong mga kapuso karong buntaga. Sayranta ang love story ni atong garbo sa Sugbo nga atleta Mary Joy Tabal nga magminyo na sa umaabot nga panahon sa iyang pamanhunon si Lieutenant Junior Grade Dan Jimenez. Makauban nato silang duha karong buntaga. Good morning! Good morning, Sir Rico. Good morning sa tanang viewers nato karon. Tinuod nga ang inyong love story kuno nagsugod kuno diini sa message sa social media. Can you tell us more about this? Yes, sir. Actually, nakakita na ni si Dan ako in 2015 sa run dito sa ilahang dapit sa CDO. 2018, which happens to be the same month, February 7, na-open ako iyahang message sa IG since na-curious ko ba nga nung out of so many people nga nung black heart ang iyahang gisend sa akong mga stories, sa akong my day naka-heart siya pero black. So, was asking him kung bitter lang ba siya or sa intention niya nga ng black heart or kabaw ba siya nga black pa akong heart. Nag-defend siya sa iyang self na it's actually red daw. Kay murag kato na time is ang Android o iPhone na sila mga emojis na wa pa na update. So, he sent me a black heart from Android niya. Na-receive sa iPhone, black siya. So, nga, tagikilig din ko. And then, that time on, gistok dayon ako yung IG. Kung kapasal ba kay by the looks lang ka, nagig ko, iba po, lagi ni siya. So, check na yun. And then, scroll na ko iyang IG. And then, mas na curious ko since he's one of kanabitaw men in uniform. So, added points ako as. Can you take us back, Ma'am Mary Joy og Sir Dan, sa katong adlaw earlier this year dihang ni propose na ni si Dan og marriage kay Ma'am Mary Joy? How was it like? Unahon tika Sir Dan kay of course una tong lalaki. The proposal was already planned. We always talk about our future. She knows that I intend to propose this year so that next year we'll be having our wedding. So it's just about when will I do the proposal. So I just needed to set it up properly. I planned when there was a fiesta in her barangay. Yet nauunahan ako ng mga auntie and uncles niya. I was always asked kailan kami, and then I was thinking back of my mind na ngayon na sana nauunahan niyo lang kami. But I intend to ask permission from everyone who are important to her. She knows and I know that girlfriend and boyfriend for us should really end at the altar. Then, so of course we were happy of that day. Super happy. I was in cloud 9 kasi I never expected na may tabugid na sa ako asad pa like kanang though we already had plans kay naman siya nga asa man ipadulong among uyab-uyab padung manginis kami nyo on daw but I never expected na karon na ay di ba after the pandemic and then murag ana then for minsan mga question ko kung ready na ba ko pero in my heart, yun, I know na siya na jud. Kato na time is, happy ko kay dirigid siya nag-propose sa akong family sa among balay and dirigid siya sa Cebu. So, mga to'y mas naka-memorable sa amoa kay ang iyang pag-propose is nakig-partner siya sa akong igsoon, family, and akong mga relatives. So, effort with kayo sila and then nakuha ko nila ay surprise. Doon naglisod si Dan kay that time di siya kabulag nako kay gauban ni Perni. So naglisod siya nga mapahawa ko sa balay on that day. So timing nga namin friend nga ikasal sad on that day na maka-attend ni sa event. So dito nahitabo ang ilahang preparation and so para nako it's another achievement for me ba as a woman nga nasa day ko different finish line aside sa running. Wow, pagkanindot anak pa may naon. Ma'am Joy, mangutana da imi.
of course, sundaw man ni si Sir Dan, na-assign og lain nga lugar, ikaw na nagbase diri sa Sugbo, naga-travel, even before this pandemic, naga-travel sa imong mga trainings o mga competitions. How was it like kining pag doon na mo'y matawag na tong LDR o long distance relationship? And ang amo alam is napag-patient lang gid mi and unta mas makasabot mi sa usag-usa nga mao gid ni among priorities and mao gid ni among line of work, and we're doing this not only for ourselves but also sa amo family, amo aduha, and for the countryside. So at least diha nga point nagkasinabot gid mi ba, so mao nang minimal gid kay amo ang mga unsa ni mga misunderstanding. Mensahe lang ninyo, Ma'am Joy o Sir Dan sa usag-usa. Unta, makipadayon na to ang pagsinabtanay and gugma. I know, dili siya sayon nga kaning kami yun, daghan kaayo kung madungog na mga discouragement about it. But let's prove unta nga love wins, unta, gihapon, despite sa mga challenges. And let's keep inspiring everyone na kanang lahi ang mahatag sa gugma sa usag kanatong tanan. How about you, Dan? Baby, always remember that naarami diri sa mulikod. Your family, your friends supports you. I support you in everything that you do. I always encourage you to go for it. Take the step, take the great leap to move forward, because at least we are moving forward. So I always love you, Baby Joy, and I hope to see you soon and we see each other sa altar. Daghang kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga.